Naka-heightened alert ang Davao City Police Office kung DCPO. 5 kaadlaw na lang una mag-eleksyon karong Mayo 9, 2022. Gibutyag ni Police Major Maria Teresita Gaspan, DCPO spokesperson, sukad nitong Domingo, Mayo 1, 2022, nakadeploy na ang mga kapulisan sa nakadaang polling centers. Sumala ni Gaspan, hugot nga gibantayan nila ang vote counting machines kung VCMs nga gihatod na sa mga presinto. They can only makaduol sa polling precinct kung i-request sila sa PI o sa supervisor in case of na ay mga kagubot, kasikas, pero naa sila sa perimeter sa polling center. Tarang puwersa kun 100% sa personahe sa DCPO ang naka-duty sa eleksyon. 80% sa mga pulis ang nakatutok para sa election duties ug 20% sa mga regular functions sa PNP kontra kriminalidad, terorismo ug pagpatuman sa peace and order. Magbantay ang mga pulis sa mga polling centers hangtod sa matapos ang piniliay. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyo Man ay Miginita, Tatak, RMN.